Buenos dias mga bay. Welcome sa ato YouTube channel. Diin magtuki-kini sa mga isyong saksak sina. Welcome ang tanan ninyong mga komento. Cause this is a free zone of our own public opinion. Ang atong eskwelahan nagtudlo na to nga may siyam ka planeta nga kabahin sa atong solar system. Ug mao ni ang mosunod: Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune ug Pluto. Pero unsa may imong ikasulti bay kung imong madunggan nga duna pa di ay laing planeta nga gikagubtan sa pagpangita sud sa dugay panahon? Anam-anamon tanig hagpat kining isyu ha. Sawap ang maimbento ang teleskopyo, utob pa lang sa Saturn ang nailhang planeta sa mga karaang tao kaniadto. Tuig 1781, nadiskubre ni Sir William Herschel ang planetang Uranus. Kini tanan nga atong paghisgutan karon. Base ni sa akong mga libro karon nga gidonate gikan sa Australia, nga mao ang Golden Book Encyclopedia Volume 18 page 94 to page 118 ug Oxford Encyclopedia Volume 16 from page 56 to page 83 nga gidonate usab gikan sa Norway. Kining mga libro ha mga bay nagkatugma sa wap-a mo gawas sa internet. Apan ang nakapahibulong sa mga astronomers kay ang giagian nga orbit sa Uranus daw sa dunay nagbira ni ini. Pagkatuig 1841, gisugdan ni John Couch Adams ang pagtuo ni ini. Pagkatuig 1845, misugod usab sa pagtuo ni ini si Urbain Le Verrier, but unang nakakompute si John Couch Adams kung asang dapita sa kawanangan makitaan ang planetang nagbira sa Uranus. Batwa siya tuhoy sa mga astronomers mga bay tungod kay sa kabata pa niya ug wala pa mailhi. Tuig 1846, ginamit ang mga facts and datas nga gihatag niya ni Urbain Le Verrier. Si Johann Galle ang unang tao nga nakakaplag sa bag-ong planeta nga karon mao di ay ang Neptune. But wap human ang istorya dinhi. Kay nataligamaan nga duna pay sunod sa planetang Neptune. Usa pa lang gani kasi mana human madiskubre ang Neptune, si Urbain Le Verrier bibalita na sab nga dili papaigo ang gibug-aton sa Neptune aron makapanghilabot sa orbit sa Uranus. Sama sa ilang calculation, sama sa may duha ka planeta nga nanghilabot sa Uranus, di lang kay ang Neptune. Misamot kabug-at ang maong teorya dihang nadiskubre ang buwan sa Neptune nga ginganlan og Triton. Pinaagi niini nasuta nga minus og 2% sa unang calculation ang gibug-aton sa Neptune. Misamot ang interes sa mga astronomers sa pagpangita sa misteryosong planeta. Pagkatuig 1846 ngadto sa tuig 1915, daghan kayong teori ang girepresentar kung asang dapita sa kawanangan makitaan ang maong planeta. Gani nagpahimo pag private observation si Percival Lowell aron lang jud madiskubre ang gikagubtang planeta. Gikan sa tuig 1913 hantod sa 1915, gihurot-hurot ni Percival Lowell ang tanan niyang paningkamot aron lang jud iyang masakpan ang katingalahang planeta. 1916, namatay na lang siya nga puno sa kahisagmuyo. Wa gani niya gikalipay ang development sa discovery sa Mars nga diin sa unahan ani ang 515 ka mga asteroid niini dunay irregularity sa gravitational system nga daw kasagaran ani murag padung sa atong planeta apan abunda sa mga chemical element. Ang 515 kakatingalahang asteroid belts naa nahimutang sa tunga-tunga sa Mars ug Jupiter. Niapay laing 700 ka variable stars. Usa na niini ang naa sa Orion's Belt ug duha ka image sa buwan sa Mars, pero wa kini niya
mabantayi tungod sa iyang kabisi sa pagpangita sa planeta nga iya na lang taong ginganlan og Planet X. Muhuwat pag 15 years una pa makumpirmar kung doon na bay laing planeta sunod sa Neptune. Tuon man pag-abot sa panahon, si Clyde Tombaugh or sa ni Clyde Tombaugh kung saan ba ni pagbasa yangan nga usa ka amateur astronomist maoy nakadiskubre sa maong planeta nga maora di ay ang Pluto. Daw murag nahuwasan sa hilanat ang komunidad sa mga astronomers kay ingon og sa nasulbad na ang misteryosong planeta. Bat ang pangutana, nasulbad ba jud? Ang Pluto mga bay gamay ra kaayo aron maoy himuong hinungdan sa ka-irregularity sa orbit sa Uranus. Ang unang pangagpas nga gibugaton aning Pluto, ika-1/10 lang sa gibugaton sa atong kalibutan. Lain-laing pangagpas ang giduso sa misunod nga mga katuigan hangtod sa pagkadiskubre sa buwan sa Pluto nga ginganlan og Charon niadtong 1978. Dinhi na klaro nga 1/400 lang sa gibugaton sa atong kalibutan ang Pluto. Gamay ra gihapon kayo aron maoy kapasanginlan sa ka-irregularity sa orbit sa Uranus. Tuig 1976, gipakita ni Tom Van Flandem sa United States Naval Observatory or kanang USNO nga ang mga facts and data nagpakita sa posibleng existence sa ikanapu nga planeta. Usa ka misteryosong planeta nga lagbas pa sa Pluto. Matod pa sa kining Golden Book Encyclopedia Volume 14 page 66, matod pa, slight changes found over hundreds of years in the orbits of Uranus and Neptune have led to the idea that there may be a 10th planet which scientists call Sena or Nibiru. Si Robert Harrington maiusa sa tabang ni Tom Van Flandem aron sugdan usab ang pagdiskubre sa laing ikanapu nga planeta. Apan pagka 1987 miundang sila nga pakyas. Paita sa mga scientists, no? Sa mausab nga tuig ginamit ang mga facts and datas nga nakulik sa duha ka spacecraft sa kawanangan nga mao ang Pioneer 10 ug Pioneer 11. Miingon si John Anderson ug Conley Powell sa NASA Jet Propulsion Laboratory nila ni Tom Van Flandem ug Robert Harrington nga mga lawsi ug tapahaw ra kayo sila sa pagtuon sa ikanapo nga planeta. Apan hisgutan na ni sa karaang panahon, kutluo na to sa makajut ang Biblia. Nakahinumdum ka sa luno ba nga gisgutan sa Old Testament? Matod pa sa kining Genesis chapter 7 verse 6 to 7, matod pa, Noah was 600 years old when the flood came on the earth. He, his wife, and his sons and their wives went to the boat to escape the flood. 1976, si Zecharia Sitchin nga usa ka historian ug archaeologist nanuki-duki sa mga karaang sinulat sa mga tawo nga namuyo sa Middle East madulduol sa nahitabuan, especially sa Sumerian, mao na ang kanang Iraq karon. Hinumdumi nga gawas sa mga Mayan civilization, kining mga Inca civilization, ang kining Sumerian maoy usa sa atong source of knowledge bahin sa mathematics, calendaritim ug pagbahin sa adlaw ngadto sa mga oras, minuto ug mga segundo. Apan wa ni napatik sa Biblia. Kini nga mga klase sa races of civilization, maka-curious no kung anong wala na napatik sa Biblia. Si Zecharia Sitchin matod pa dunay na diskubre sa usa ka kinulit sa bato nga matod ba sa maog sigilanon ang karaang ngalan kuno sa atong kalibutan mao ang Tiamat nga maoy gigikanan sa Hebrew language nga gitawag og Tihom. 11,000 years ang nakalabay, matod pa mipaduol ang planetang Nibiru sa Tiamat nga maoy hinungdan sa pagkalanay sa mga dagkong glaciers, ice sheets ug icebergs sa South Pole ug North Pole ug maoy hinungdan usab sa pagkalunok. Ug ang maong paghitabo na record sa Bible
apan lahi na ang dagan sa sugilanon ang napatik sa Biblia kay daghang saksak sinagol ang gipangsalot aron ipahaom-haom sa ilang pagtuo. Ato niya ning hisgutan pohon kay in fairness dunay pipilaan ni nga tinuod apan gipanglubag lang. Sa report sa CNN, Time Magazine, BBC, Reader's Digest, Funk and Wagnalls, mga libro sa encyclopedia ug uban pa, gihisgutan ang laylain nga theory about aning nibero. Tuig 2003 kung nakahinumdum mo sa atong panahon karon, nakahinumdum mo nga milunok usab sa mga media outlets ug internet ang balita nga mubangga daw pagbalik sa atong kalibutan ang laing planeta ug mao daw kini ang katapusan sa atong kalibutan. Ang mga tao nga nagpasiugda aning ideya mauning mga tawhana nga mosunod. Una, kini si Nancy Lieder, tag-iya sa http://www.zetatalk.com. Matod pa, mamatay ang 90% sa mga katawhan sa tibuok kalibutan tungod sa kadaot nga ihatod inig-agi sa nibero sa buwan sa Mayo 2003. Napay buwan mga bay, no? Ug matod pa niya, dunay nag-report niya nga mga extraterrestrial being. Mutuo ba mo ni mga bay? Ato niya ning isgutan niya pohon. Sunod kini si Mark Hazelwood, writer sa libro nga Blindsided. Matod ba niya, human napakya si Nancy Lieder sa iyang panagan. Niingon siya nga si Nancy Lieder membro sa disinformation drive sa CIA ug NASA. Mahitabo jud daw ang panag-abot sa Earth ug nibero apan dili magbangga. Hinoon, dunay mga kalamidad nga mahitabo tungod sa mga gravitational system nga magbinirahay. Sunod kini si James McCanney, writer sa libro nga Planet X, Comets and Earth Changes. Ang iyang idea sa nibero usa lang ka kometa, dili planeta. Lain pa gyud kini si Marshall Masters, writer ni siya sa libro nga God's Child Covenant, Return of Nibiru. Iya sa nga gisaway si Nancy Lieder ug miingon siya nga sa 2012 pa mobalik ang Nibiru ug every 11,000 years daw ni siya moagi. Sa naman tuiga by 2022 naman. Lain pa gyud kini si Brahma Mitchell, writer sa libro nga Charisma and Veritas. Matud ba niya, kanang giingon nga second coming of Christ sa Biblia dili daw na usa ka karakter kundi usa ka solid matter nga perming masugatan sa atong planeta sud na sa dugay nga panahon. Ni apelain kini si Anthony Graham, writer sa Mystery of Babylon. Miuyon sab siya sa pamahayag ni Brahma Mitchell ug matud pa niya, ang taas nga kotay sa atong kasaysayan gilubag pag-abot sa Biblia. Bitaw ba no kay kani bitaw ug nakahinumdum ga. Tanawa ra gid sa Biblia dunay mabasa diha no sa 2 Tesalonica kapitulo bersikulo 8 nga matud pa, si Kristo mo anhi uban sa nagdilaab nga kayo. Sa may murag naa ni punto no ang uban nga nagsulti ani. Niya pay laing kuan na bersikulo kanang 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 12 no 2 Peter chapter 3 verse 12 nga matud pa, ang panganod mo sila ub inig-ari ni Kristo. Sa punto ni sila na kaning ginganlan o Kristo dili ni usa ka kining karakter lagi kundi usa ni ka solid matter. So sige lang ato nang tukion sunod. Kining mga tawhana nga akong gipanghinganlan, bisag nagkasumpaki ni sila sa ilang idea sa nibero. Apan silang tanan pulos nag-ingon nga ang taga-NASA ug ang ubang mga opisyal nga nagpuloyo sa Area 51, kining mga Freemason, Illuminati ug ubang secret societies, nakahibaw na aning maong kamatuoran pero gitabunan lang. Bao lang mga bay kay kinira bang ubang grupo ha otro po ning mga butbuton. No? Tanan nga misaway sa ilang idea, ilang tawgon og ahente sa disinformation drive sa CIA ug NASA.
Bisag si Sicaria Sitchin mismo wa makauyon sa ilang pag-associate sa planetang Nibiru. Pangutana, unsa ba jud ang tinuod nga nahitabo? Ang mga spacecraft like Pioneer 10, Pioneer 11, Voyager 1 ug Voyager 2 maoy usa sa mga nakaabag aron makahatag og dakong chances sa mga astronomer sa paggamit og igong gibugaton about sa planetang Nibiru. Pinaagi aning mga facts and datas gire-compute ni Dr. Miles Standish niadtong tuig 1992 ang orbit sa Uranus. Ginamit ang gibugaton sa planetang Neptune nga may gibugaton nga 0.5%. Matud pa niya sa iyang teory nga if dakog posibilidad nga wa masayop sa iyang dagan ang planetang Uranus, but nganong makalibog o questionable kaayo ang pag-irog ani. Gani nadiskubre naman ang laing planeta sama sa Makemake, Ceres, Haumea ug ubang pang planeta nga makita sa asteroid belt, sa Oort cloud ug sa Kuiper belt anaara mismo sulod sa atong solar system. Wap ang matagbaw. Nadiskubre pa jud nga ang planetang Neptune dunay 14 ka mga buwan. Ang Uranus dunay 27 ka buok nga mga buwan. Ang Saturn dunay 82 ka buok, no, 82 ka moons. Ang Jupiter doon na sa 79 ka buwan, samtang ang Earth usa lang indawon ka buok ang atong buwan bay, no. Apan bisag sipungon pa nimo, no, bisag sipungon pa nimo tanan, bisag i-apil pa nimo ang gikusgon sa asteroid nga kanang gitawag og Apophis nga matud pa nga ang mubangga sa dawnis atong kalibutan. Daw ang orbit sa Uranus nagkasalimo ang lang gihapon og dili makapiog. Ang tanan na kung ginganlan ani nga maoy responsable sa iyang ka-irregularity sa iyang pag-ilog og kini maoy gahatag og labad sa ulo sa mga scientist. Hangtod karon nagpabilin nga misteryoso og tanghaga pa sa mga astronomer sa siyensya kining isyuha. Sa akong pinubre nga obserbasyon, tulo na kadekada naman ang nakalabay og ingon sa nagpabilin nga misteryoso og tukiunon kayo ang maong planeta. Sama ra sabta sa mga karaang tao sa ilang panahon kaniadto nga diin suma sa akong gisgutan diha sa unahan, nagpabilin nga misteryoso usab sa ilang panahon kaniadto ang Uranus, Neptune ug Pluto nga diin sa wap-a maimbento ni Galileo ang teleskopyo. Kuto pa lang in town sa planetang Saturn ang ilang nahibaw-an kaniadto sa ilang panahon. Mausab ni sa atong panahon karon apan wa magpasabot nga midawat nako aning maong isyu. Apan gumikan sa maong kasayuran na interesab ko sa pag-update sa pagtuon ni kung may panahon bisag dili ko scientist. Pinaagi sa kuti kaayo nga harmonization o reconciliation sa mga info nga i-report diha sa internet o bang mga media outlets, mga libro sama ani mga world book histories, kini sang Quran, kining Biblia, kining libro sab sa Hinduism, kining Bhagavad Gita o ubang pang mga secret books sa laylain nga relihiyon nga diin gikinahanglan klaro, balanse o pintok ang pagtuon ni ining maong topic. Kay para nako we are not alone in infinite space. Maybe dunay lain nga nag-exist inside or beyond sa atong universe. Then if naasad sila dito, dakong pangutana sab nila if we are existed basad. Don't tell me mga bay nga ang pag-exist sa tanang butang sa universe mitumaw lang para lang dayan-dayan sa atong pananaw. O para sab nako ang Biblia dunay pipilaan ni nga ang uban usa lang ka code nga tamdanan sa ubang mga oligarch nga organisado or ang uban ani usa lang ka comics nga handusanan sa mga karaang tao kaniadto. Di lang kay karon ra ni mi-exist kining mga marites bay bisag sa una diha na ni silang daan. Imagine na lang panahon sa atong mga ginikanan nga mga primate beings kung may kilat nga muligti pagkalit sa ilang tungod. Wa sila'y mga hanaw ana. Labi na sa siyensya kung di gipang-isip na nila nga nasuko ang Ginoo, unya gipang-patik sa mga kahoy-kahoy, gipang-kulit sa mga kabatuan, unya gipuno-punuan na lang og mga sugilanon no sa mga misunod nga mga henerasyon. Duna say uban ani sa Biblia nga
daghanig mga simbol-simbol isip tamdanan sa ubang mga ekonomista nga elites apan gihimong pagtuo sa ubang mga relihiyosong tao. Apan wa ko magsaway niini, ang importante kung gikinabuhi ba nimo ang doktrina nga gitudlo sa inyong simbahan. Bisag ang Dios gituhuan sa kadaghanan, wa mag-agad sa mga tinuhuan sa pundok. Importante lang kung unsa ka ka-deserving ug ka-credible sa imong faith ug imong batasan. Samtang survival pa ta diri sa kalibutan, kay para nako mura ra man tag nag-eskwela og drama diri, mura ra tag mga classmate or mura ra tag mga artista diri, pero naay direktor ug kana mao si Bathala. Bahala na mo diha og unsay inyong ipangalan ana. Nganlan baro na ninyo Mother Nature, nganlan na ninyo Yahweh, nganlan na ninyo Jehovah, Allah, Yahweh o Jesus o unsa pa. Di na niya igsapayan. After all, at the end of our days, lumalabay lang ta. Mga matay ra ta mga bay. Sa wala pa ta mag-exist, daghan ng misteryoso ang naitabo. Og about sa Biblia, usa lang ang akong ikasulti. Kanang istorya ni Adan ug Eva, dili na tinuod. Usa lang kini ka met. Mismo amigo na kong theologian ang nagsulti niini apan gipasagdan na lang kay makaguba sa pagtuo sa mga tao nga mo'y namatan. Tingali, survival na lang ni for financial purposes. Matwa po na ko gisalikway ang duha ka karakter kung anong naapil ni sakod. Toki uno ni mga bay. Apan about aning ilang gikagubdan nga akong gitoki nga isyo about aning libero, pareha ra ning isyu ha sa flat earth. Kamatod sa uban ang labing makatug-an daw ini mao ang gituhuan nga Ginoo, bisan ug managlahi ang interpretasyon sa ilang faith niini nga diin maoy cause and effect daw aning atong kanang namatan karon, ug sa uban pa jud nga wap-an ato mahibaw nga diin Diyos lamang ang nasayod. Lahi ang atong hunahuna kay limitado, samtang ang hunahuna sa Diyos lapad nga way sukdanan. Naagid ganina sa kuan sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 8. Nga matod pa, ang hunahuna sa Diyos dili sama sa tao. Samtang kita dinhi nagpaabot lang sa yugto ug sa dagan sa panahon kung kanus ata matapos. Samtang kitang tanan nag-agad sa tuyok sa kalihukan sa atong solar system. Ang Diyos wala magdili sa paghatag kanato og kagawasan kung asa jud kutob ang atong kinaagman ug ang atong pagtuon. Para nako mga bay, kung dunay kamatuoran ang pag-exist sa Nibiru, nga diin mo bangga daw nistong planeta, para nako di ni angay kahadlokan ug mas maayo nga mahitabo ni karon palang daan dinhi masayran kung ang kahangol o ang kamapaubsanon sa tao dunabay kaangayan ug kaisog sa pagharong, samtang ang uban natong kaigsuonan nga laog sa ambisyon dunay kalisang ning maong isyu. Pero sa kinatibuk-an bisakay lang ko aning maong topic, apan usa lang akong ikasulti. Bisag buling sa akong kuko, wa ko malisang kung mahitabo ni gani kung buot lang huna-hunaon nahitabo na ni sa makadagan sa mga nangagi nga binilyon ka tuig kining binanggaay sa mga planeta. Dili ni bag-o mga bay, kadaghan na ni nahitabo. Ayaw jud mo pagtuo anang istorya nga dili kuno matapos ang kalibutan, kay ang tao ray matapos. Dakong bakak na nga madunggan lang nimo sa mga tinuhuan sa inuplok na sugilanon. Ang kalibutan matapos jud kung maponder na ang kahayag sa adlaw, kay maunay gakupot no maunay sentro sa lapad nga enerhiya sa atong solar system. Apan ayaw kabalaka kay dugay pa ni matapos. Posible hinuon ang atong henerasyon maoy tapuson og ilisa na sad og laing henerasyon kung musubra na ang pag-abusar ang kalaog sa tao. Kung end of the world ang hisgutan nga usa daw ni mailhan sa second coming of Christ, kining gubat, kagutom, kalamidad ug uban ba aw niya kining gubata karon day nga binumbahay sa tangke, mga aircraft ug helicopter ug bangi sa paisugay sa mga sundao nga kining patriotismo para nako mano-mano ra na, no? Mano-mano ra na. Ang kanang charbam maoy kuyaw usa ka pindot ana inigbaw sa ana sa pikas sa mga nuclear bomb. Unsa may imong expectation anang gubata?
Magbinumbahay ba sila para managang? Magbinumbahay ba sila para mudaog sa gubat? Uy, kitang tanan mo'y pildi anang gubata. Katong giingon ninyo nga lunop-lunop sa Ginoo nga mao ko ni mitapos sa atong kanang sa atong henerasyon kanadto, layo ra na sa nuclear kay kung kinina o maoy magbinumbahay. Tanaw nako hastang dagat sa Pacific ug Atlantic Ocean, wag tang na kay muhubas man jud na. Bisag asa pakatago, hastang mga lava ani ilawom sa bulkan, mura ra nagpulbos inigalagpot lagpas pa sa atong exosphere. Wa ta mo hadlo ka mga bay, pero maunay realidad kung maabot sa punto nga ingon ana na sila kaputong mo desisyon anang gubata kay pulos man na sila na ay nuclear bomb kagipang tipigan unsa man day gamit ana, dekorasyon lang. Hinuon ang atong kalibutan di pa ni mawagtang, bisag mahurot patang tanan ang magpabilin tingali basig kining atong outer core na lang sa atong kalibutan, pero wa nay dagat, wa nay kakahuyan, mga kalanggaman ug ubang living things. Apan timan ang lifespan sa atong adlaw 10 billion years pa, unya ang edad sa atong kalibutan 4.5 billion years pa. Atong analisaron, if may tabo ang nuclear war sud sa 40,000 to 15 years, di pa ata mabuhi ang tao ana tungod kay ang hilo ani nga gatikaw-tikaw pa. Dugay kay na mawagtang ang hilo sa nuclear tungod kay eksakto ang location ug distansya sa sun between sa earth sa gilayon ay 93 million miles. Tingali muabot gihapon ang pag-exist sa tanang klase sa living things sama nato, pero it takes millions of years pa, not 1,000 years pa. Ngano? Kay ulipon ta sa evolution system, not biblical system, ug kana dili na maritis base na sa realidad ug scientifical explanation. Tingali after 10 million to 25 years basing mubalik ta pag-exist, pero kining mga marites sa ubang religious sectors tingali mubalik yapon pero time pa nahitabo na to karon. Dili ka ha nahitabo na ni sa makadaghan sa mga nangagi nga binilyon ka tuig. Dili ka ha nagbalik-balik na taog panag-abot sa mga kataghan, pero nakalimot na lang siguro ta kay gikuhaan tag memory sa nagpa-exist na to. Nangutang na lang ko sa sunod ato nang tukion pohon. Inro na tong tanan mga bay.